sa Isaiah chapter 37 verse 1 ta magsugod sa pagkadungog ni Hari Ezekias sa balita bahin sa gisulti sa opisyal sa hari sa Assyria. Gigisik niya ang iyang sapot ug nagbiste siyag sako ug niadto sa templo sa Ginoo. Unya gisugo niya sila si Eliakim ang iyang sinaligan sa palasyo, si Sebna ang sekretaryo ug ang mga kadagkuan sa mga pari sa pag-adto kang propeta Isaias nga anak ni Amos. Sa ilang pagtuos pag-adto sa propeta usab silang bisting sako. So ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Ang mensahe sa Ginoo karon may tungod sa when we seek God's help, kung mangita ta sa tabang sa Ginoo. Okay. Diri sa kalibutan daghan tag mga challenges which we do not expect what kind of challenges, and isa sa mga challenges ni King Hezekiah sa diya nga gipadalan siya og sulat gikan sa ari sa Assyria ang ipadala sa usa ka iyang chief official sa kining Assyria. Matod pa the chief staff is lain jud ka isan paminaw no na bother gid si King Hezekiah kay kanang tungod sa dako kaayo nga challenges nga iyang nadawat pinagi sa letter. O human niya na nabasa ang mga letter na dili jud maayo nga giapil na ang Ginoo og kuan dito nga ngano kunong nagsalig siya sa Dios nga naglimbong lang niya o kay sila kuno ang ilang tanan giadtuan ng mga nasod nga ilang gipang sulong napildi kuno. So kinsa bada kuno sila nga magbadaogon bato kanila. So mo to nga na bother pod si King Hezekiah, pero ang kanindot niya kay kung magkuanta sa Ginoo ngayo tagtabang, so ang buhaton na to sama sa buhaton ni Hezekiah nga when we seek God's help, we need a right connection and a right relationship with God and go to the place where God is. Kung mga tagtabang sa Ginoo, kinanglan ta og sakto nga connection, sakto nga relationship sa Ginoo, umuadto po to sa saktong dapit nga naa po dito ang Ginoo. Kay ingana man jud na we need to go to the right place and to the right one nga makatabang sa atoa. So pagkadungog niya sa pagkabalon niya sa kuan plano sa kaaway nga sulungon sila og pildikon sila kunya kinsa ba kuno sila nga magpadaugod nga ang ilang mga nasod nga gisatuan nga pildi naman. So nagsuot siya sa sako o niadto siya sa templo. So nagsubo siya, naguol siya, pero niadto siya sa templo sa Ginoo so niadto siya sa right place where the right one who could able to help him nga iyang matagbo. Okay, so muna ay mga tumbuhaton no, na ay mga problema, na ay mga challenges, mapektuhan man jud ta. Mapektuhan ta, dili na normal ang atong gibati sa wala pa mga challenges. Umatod pa din nagsuot siya og sako og ni adto sa templo kay nangonsulta siya tabang sa Ginoo. Ug iya dayon padala silang Eliakim ang iyang palace administrator, silang Shebna ang iyang secretary ug ang mga leading priest niya, sila tanan nagbisti og sako nangadto sila kang propeta Isaias nga anak ni Amos. So dili enough nga adto tag dapit sa templo mo adto ta simbahan konekta sa
alagad si Ginoo. But matod pa diri ipaadto niya ang iyang mga sakop dito kang Prophet Isaiah para mangonsulta. Gisumbong dito ni Prophet Isaiah ang nabaw-an ni King Hezekiah nga letter, ug matud pa nag-ingon si King Hezekiah nga karong adlaw in verse 3 giingnan nila si Isaias, nag-ingon si Hari Hezekiah nga karong adlaw sa kasubo sa silot ug kaulawan sa makita sa babaeng nagbati apan wala na igong kusog pagpahimugso sa bata. So kani nga statement is ni King Hezekiah is murag nadaon siya nga daw babae kuno nga nagbati nga kining adlaw sa silot, adlaw sa kasubo ug silot sa kaulawon sa makita sa babaeng nagbati apan wala igong kusog. Wala igong kisog pagpahimugso sa bata. So negative ang iyang kuan nga murag mahimugso, dili wala igong kusog para mahimugso ang bata sa ato pa mapildi sila. Mana iyang statement. Mana iyang statement mapildi sila kay wala igong kusog pagpahimugso sa bata sa pag-fight against the enemy. So mo na iyang assessment, mo na iyang evaluation. Nato siya sa templo pero ang iyang una ako na negatibo, pero ang kanindot niya is nagsaligid siya sa Ginoo. Nagsaligid siya sa Ginoo nga na ay buhaton, pero negatibo gid ang iyang gibati. And then in verse 4 hinaot unta nga ang Ginoo nga imong Dios makadungog sa gisulti sa opisyal nga gisugo sa ari sa Assyria aron sa pagbiay sa buhing Dios, ug silutan niya ang nagsulti niini busa nagampo busa pagampo in taon sa Dios alang sa nahibilin nga katawan sa Juda. So nagpakiluoy ang connection niya kung nga tabang si Ginoo, we have also a right connection and right relationship sa alagad si Ginoo. Kay manay tawag helpline ginanglan taog tabang sa uban. Tabang sa uban kay na mga panahon nga kining dili na to kaya and we need someone who could able to help us, someone nga close to the Lord, someone nga makatabang gayud nato. Sumoto nga nagkuan siya, naghangyo siya nga magampo si Isaiah para nila nga tabangan sila sa Ginoo tungod kay kanang dili lalim ang challenge nga nilang na kuan sa adlaw sa kasubo, adlaw sa silot, adlaw nga daw babae nga nagbati nga kulang kuno kusog para pahimugso ni ang bata. So kanang statement murag maglisod sila og atubang sa ilang kontra, silang kontra. So and then in verse 5 unya gitubag ni Isaias ang mga sinugo sa hading ni Hari Hezekiah. Mingon siya, ingna ang inyong agalon nga nag-ingon ang Ginoo nga dili siya angay makadlok sa gisulti sa mga sulugon sa hari sa Assyria agig pagbiay-biay sa Ginoo. Sumana kay naaman sila right relationship si Isaiah ug ang hari. Unya si King Hezekiah ni una gid og konsulta dito sa Ginoo dito sa templo, ni adto gid siya sa templo. So ang iyang first step to go to the temple of the Lord is nakatabang to gayud nga ang tabang nga gipangayo kinanglan ni King Hezekiah is iyaging ma-avail, iyaging madawat. So gipasaligan na, nagpasalig na ang Ginoo pinaagi sa mensahe niya nga gihatag kang Prophet Isaiah nga inang inyong ganon nga nag-ingon ang Ginoo nga dili siya angay makadlok sa gisulti sa mga sulugon sa ari sa Assyria agig pagbiay-biay sa Ginoo. Himuon sa Ginoo nga makadungog siya taho aron upauli siya sa iyang nasod ug didto papatay siya sa Ginoo pinaagi sa espada.
So naanay kasiguruan nga dili malampuson ang plano sa taga-Assyria tungod kay ang Ginoo mamuhat. Sumuna nga kung mga naatay challenges nga mga tagtabang sa Ginoo, we can avail God's help, pero we must have the right connection also sa alagad sa Ginoo. Right connection nato sa Ginoo, connection sa Ginoo, relationship sa Ginoo, ug right relationship sa mga alagad sa Ginoo nga makatabang nato. So ingana ka importante ang atong connection, relationship nga sakto. Okay, so na assurance na kasiguruan sa kadaugan nga ilang sinati, ilang madawat gikan sa Ginoo. So kinahanglan gyud nga makisayod tas Ginoo. Makisayod tas Ginoo, mag connect tas alagad sa Ginoo. Niya matod pa dinhi sa verse kay ang verse 5 to verse 7 mo nang assurance, kasiguruan sa tabang nga buhaton sa Ginoo ngadto kanila pinaagi sa message ni Lord kadto kang Isaiah, prophet Isaiah. Okay, and then matud pa din sa verse 8, unya nakabalitang opisyal sa Assyria nga ang hari sa Assyria mibiya sa Lakis busa, mipauli siya og iyang nakaplagan ang hari dito sa lidla nga nakigubat sa maong dapit. Okay, kani. So, naay sitwasyon gihatag ni Lord. Kuman kunog deliver sa kini mensahe ni sa mga opisyal ni Hezekiah ang kuan. The prophet replied to the master, "This is what the Lord says." Verse 5. Balik ko dito sa verse 5. Pagkuman ko when the Assyrian chief of staff left Jerusalem and went to consult the king of Assyria, who had left Lachish and was attacking Libnah. Soon after, the king received word that King Tirhaka of Ethiopia was leading to an army to fight against him. So sulungon ang mga taga-Assyrian patud ba sa king sa Tirhaka was leading army to fight against him. Before leaving to meet the attack, he sent messengers back to Hezekiah in Jerusalem with his message. So nagpadala pagid siya messengers balik ang Hezekiah in Jerusalem with his message. Banat-banatan pagid si King Hezekiah bisad og naanay lang atuba nga gera. Unsa gingon sa verse 10, ingnan ninyo si Ari Hezekiah ayaw palimbong sa Dios nga inyong gisaligan nga nagsaad nga ang Jerusalem dili nako mailog. So kuan jud ba, grabe gid ang demonyo magsulog-sulog manguan magpainit matud pa giapil na nila ang Ginoo nga dili kuno, do not deceive, don't let your God in whom you trust deceive you with promises that Jerusalem will not be captured by the king of Assyria. So grabe gid ang demonyo, no? Sa ayaw tuguti nga malimbungan mo sa Ginoo sa iyang mga saad nga dili mo mabihag sa hari sa Assyria. So ug kana nga sit makalilisang gid siya kung dili ka strong di sa Ginoo, nervyos gid ka mo kurog jud ka sa Ginoo. Kay matud pa dinhi nagisaysay dinhi nga kinsa ning mga nasod sa uban sa ani nga verse ubos ani nga verse isaysay kinsa ilang mga nasod gisulong og nabadaogon gud sila so nanghinambog na sila silang kadaugan. So lisod kay maghinambog na sa kadaugan unya layo tas Ginoo kontra nato ang side sa Ginoo, lisod kay sanan. So sa isay dinhi nga dili ay maghinambog kay dili tanan nga gubat or away magbadaogon ang nagbadaogon. Kay usahay kung ang Ginoo na atong kontrahon na dili na kita makasiguro sa atong kadaugan. So verse 14 matud pa dinhi nadawat ni Isaias
Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria ug iya kining gibasa unya miadto siya sa templo ug iyang gihikyad ang sulat at tubangan sa Ginoo kana. So nadawat na pud siyang sulat lahi na iyang gidala niadto na pud si King Hezekiah sa templo, gihikyat diya ang sulat, nagpalaban siya sa Ginoo. Nagpalaban siya sa Ginoo. So naa siya connection sa alagad si Ginoo, niadto siya sa templo si King Hezekiah, gihikyat niya ang sulat nga gisulat sa hari sa Assyria nga nahinambog na sa ilang kadaugan ug matod pa diri pag-adto ni King Hezekiah sa templo nagampo si King Hezekiah. Unsa may prayer ni King Hezekiah in verse 15. Unya nagampo si Hezekiah o Ginoo nga labing gamanan ang Dios sa Israel, naglingkod sa trono ibabaw sa mga kirubin ay ikaw ra ang Dios sa tanang gingarian sa kalibutan ug ikaw maluoy maoy naghimo sa langit ug sa yuta. Giila ni Hezekiah ang Dios nga siya ra gyud bugtong naghimo sa langit ug sa yuta. Matod pa gi-acknowledge siya nga wala gyud lain naghimo sa langit ug yuta, walay lain naglingkod sa trono matod pa ibabaw sa kirubim. Tanawa kami o Ginoo ug pamatia ang gisulti ni Senakirib nga nagbiay-biay kanimo nga buhi nga Dios. So nagpalaban kid sa Ginoo, palaban kita sa Ginoo, sangpit kita sa Ginoo, makiistorya jud ta sa Ginoo. Kay kung mga tagtabang sa Ginoo, makikistorya man kita sa Ginoo, daygo na to siya. No? So kung mga tagtabang sa makistorya ta sa Ginoo, mudayeg ta sa iya ha, ato siya ilhon siya kinsa siya. Sa tinuod o Ginoo nga daghan ang mga nasod nga gigunob sa mga ari sa Assyria ug gidauban nila ang mga Dios niini kay dili man sila tinuod nga Dios kundi mga bato ug kahoy lamang nga binuhat sa tao. Busa na nga ut-ut sila. So isulti na nga tinuod giduoban nila ang mga Dios sa mga kining nasod nga ilang gisulong kay dili man pud sila tinuod nga Dios, binuhat lang sila sa tao nga kining nagbuhat atod pa busa mga ut-ut kay sila. Karon og Ginoo nga among Dios ayaw kami itugyan sa hari sa Assyria aron ang tanang gingarian sa kalibutan mo ilang nga ikaw lamang mao ang Dios. So kanina iyang statement sa earlier sa verse 37 sa verse 3 kanang kuan gyud negative nga day of judgment, day sa silot matud pa ug adlaw sa kasub-anan daw ang ilang kaimtang daw babae kuno nga nagbati nga kulang og kusog para ikahimugso ang anak. So negative siya, pero along the way nagkabaton siya og kuan paglaom pagsalig sa Ginoo jud nga siya ra gyud ang bugtong nga makatabang sa ilang sitwasyon. Ang Ginoo ra gyud makatabang sa ilang sitwasyon. Sa ayaw kami itugyan sa hari sa Assyria aron ang tanang gingarian sa kalibutan mo ilang nga ikaw lamang mao ang Dios. So mo na iyang prayer. So nan-aw na to sa sunod verse 21 din unya si Isaias nagpadalag mensahe ngadto kang haring Ezekias isip tubag sa pagampo sa iyang pagampo kana nganong nagpadala ang Ginoo og mensahe kang Isaiah kang King Hezekiah kay tubag to sa Ginoo sa pagampo ni King Hezekiah. So dili lagi ang Ginoo mutubag kung dili tamag ngayon tabang magampo, because prayer is asking God's help. Prayer is asking God's help. So kanangay matagtabang sa Ginoo naapod siya itubag nato. Siya itubag. So ang verse 21 mao ni ang tubag sa Ginoo pinaagi kang Isaias. Siya unya si Isaias nagpadalag bin sa ingat to kang hari Ezekias isip tubag sa iyang pagampo nga ang Ginoo mingon
gikatawan o gibiay-biay ka sinakirib katawan o gibiay-biay ka sinakirib sa Jerusalem, ang imong gibiay gising gitan o giinsulto dili lain nga tao kun dili ako ang balaang Dios sa Israel. Okay, diba kining ang gibiay si King Hezekiah, prengon si Lord, dili lang siya mo gibiay kun dili ako. Diba kadumduma atong si kang Saulo nga dito sa Damascus niya iyang atuon ang mga katawan sa ni Jesus kay iyang lutuson niya, nagtagbo sila sa dalan, itagbo ni Jesus si Saulo sa dalan o naihayag ingon din si Saulo, ingon si Lord Jesus, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Why have you persecuted me? Nga dili man unta ang Ginoo ang iyang gipasakitan ang mga tao man. So kung unsa gibuhat sa tao batok sa katawan si Ginoo, mo na gibuhat sa Ginoo. So ang Ginoo man itong I will take revenge, ako'y manimalos kay ako may ilang giatake ang atake nila sa inyo ha, daw ako po'y giatake, ako po'y gibirahan. So ingon din gibiay mo ako ang Ginoo pinaagi sa imong sulugoon, nangambog ka nga natungas mo ang kinatumyan sa kabukiran bisan pagbukid sa Lebanon uban sa daghang nimong karwahi, nagambog ka nga gipamutol mo ang labing tag-as nga sidro ug ang labing maayo nga sipre ug naadto na nimo ang kinatumyan sa Lebanon ug nasuot ang kinabag-ang lasang niini. So isa-isa taas kaayo nga istorya, pati yung taas nga istorya ug matud pa sa pulong sa Ginoo nga kining gipadayag, pati king taas ang istorya gisa-isay gitanan ni Isaiah ang mensahe sa Ginoo gihatag niya para kang King Hezekiah nga katubagan sa mga pagkampo ni King Hezekiah. So taas man kay to din ato na kanon. And then in jump ta sa verse 28. Nasayod ako sa tanan mong gibuhat ug sa imong kasilag kanako, kay nasilag ka man kanako ug nasayod man ako sa imong pagpagarbo. Kawitan kog taga ang imong ilong ug bukaduhan ko ang imong baba. Unya guyuron ko ikaw balik sa imong giagian sa imong pagpaingon nganhi. So grabe no. Grabe ang agingon naulit na gid ang Ginoo. Ikaw ikaw gibirahan ko nimo. Sige, makatilaw jud kas akong kapungot nimo. So kawitan kog taga ang imong ilong ug bukaduhan ko ang imong baba. Unya guyuron ko ikaw balik sa imong giagian sa imong pagpaingon nganhi. So ang mga taong karbuso wala gito ipadawon ni Lord, pildihon ni Lord, patilawon ni Lord, kay maglagot si Lord sa mga taong karbuso. Unya maingon si Isaias kang hari Ezekias, ug mao kini ang ilakanan sa mahitabo karong tuiga ug sa sunod nga tuig ang kanon mo mao ang bunga sa tanong nga wala ipugas. Sumo ni ang assurance sa tabang sa Ginoo. Gipasaligan gid sa Ginoo si King Hezekiah nga ayo ka bala ka madamadaogon ka nganong nagitagaan og kasiguruan tungod kay ang mga tikang ni Ezekias makapaimuot si Ginoo. Niadto siya sa templo, nag kuan siya didto, sulti, nagtug-an sa gibati, nagpalaban sa Ginoo, nagpakiluoy sa Ginoo, nagampo didto. So kung ang atong mga buhat tikang nato makapaimuot sa Ginoo, naapoy tikang sa Ginoo nga makahatag og katabang jud nato, nga makahatag kasiguruan nga madaogon ta. Matud pa ang isa kasiguruan na diin karong tuiga ug sa sunod nga mga tuig ang kanon mao ang mga bunga sa tanom nga wala ipugas. Okay ni kan nindot kay no na panahon nga ang provision na Lord iyang gihatag nga wa na to hagui
Kung makapaymuot ta si Ginoo. Kung makapaymuot ta si Ginoo na ay amazing provision, kung makapaymuot ta si Ginoo na amazing provision nga wala na to hagui. And that as a favor from the Lord. Mo ni sa verse 30. Apan sa ikatulo nga tuig makatanom ka nag mga kalanon og paras og ang bunga niini maoy kana. So naay tuig. Naay tuig. Take note of this verse. Naay tuig nga amazing provision ni Lord. Wala nimo hagui, si Lord gid ang mag-provide. Amen. Anak gid kanindot kung magtarong tag pangalagad. Dakan si Lord og surprises, pero before that blessing na ay challenge. Grabe nga challenge. So take note that there's a year, an amazing provision of God. As we seek God's help is sufficient and amazing. So isa to, apan sa ikatulo nga tuig makatanom ka nagkalanon og paras og ang bunga niini maoy kana. So isa ka tuig nga amazing provision, and then during an amazing provision is na may planting. So kung naitanom na ajoy anihon. Ang nabilin nga buhi sa mga sakop sa banay sa Juda manggamot og mamunga. So musanay kaysa Jerusalem og sa bukid sa Sion may pipila nga magpabiling buhi tungod sa iyang determinasyon. Buhaton gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. So grabe no, ang detaligid ang saad ang kasiguruan sa tubag sa Ginoo para kang King Hezekiah. Matod dinhi, for a remnant of my people will spread out from Jerusalem, and a group of survivor from Mount Zion. The passionate commitment of the Lord of Heaven's armies will make this happen. Mao gini ang buhaton sa Ginoo tungod sa iyang pagkamanuluyon. Ug in verse 33, busa nag-ingon ang Ginoo bakin sa hari sa Assyria, dili siya makasulod ni ining sudara ug dili siya makapana bisag usak na lang kaodyong umuanhi nga may mga tani, may mga taming ug paghimog trinsera libot niini. So gisag hatag ang kasiguruan nga dili angay mabalaka kay dili gid kani siya makasulod sa ilang syudad ug matud pa dili siya makapana bisag usa. Dili siya makapana bisag usa ug walay udyong nga iyang magamit kay pugna ni Lord. Dili siya makasulod, dili siya magmadaugon. Matud pa muuli siya sa ila agi sa dalan nga iyang giagian sa iyang pagpaingon nganhi ako ang Ginoo nga nagsulti niini. So ang saad sa Ginoo nga kining kadaugan iya lagi maangkon katuingon nga mo balik siya sa ilaka no di na siya ka kining nabalik na siya. Hinay ang connection kay may problema sa internet. Pag-hotspot. Okay. So ingana nga nindot kaayo ang pasalig sa Ginoo, pero before sa pasalig sa Ginoo sa iyang tubag, grabe ka init ang challenge ni King Hezekiah. Pero dana na to makita ba nga dako kaay nga challenge, dako kaayo nga kining makapukaw sa imong kalisang. Makapukaw sa imong kalisang, pero dito na po nato masinati ang gahom sa Ginoo. Matod pa diri muuli siya sa ila agi sa dalan nga iyang giagian sa iyang paigpaingon nini ako ang Ginoo nga nagsulti ni ini panalipdan og luwason ko kining syudar tungod sa akong ngalan ug tungod sa akong gisaad sa akong alagad nga si David. Okay, ngano ko nung panalipdan niya kay tungod sa iyang saad kang David nya nagampo si King Hezekiah nagtabang sa Ginoo. Pero kana nga sitwasyon bunga na
sa legacy ni David. Bunga sa legacy ni David nga nagkuan siya, nagtarog pangalagad si Ginoo o tumanon gid sa Ginoo ang saad nga ang kaliwat ni David, ang iyang legacy na David, makasunod gid sila. Unya ang angel sa Ginoo miadto sa kampo og sa taga Assyria og gipatay niya ang 185,000 ka mga sundalo. Si Lord na magunay sa kontra kung kita mangunay og duol sa Ginoo. Ken si Lord ay magunay sa mga kontra. 185,000 sila nga giandam sa Ginoo, giandam sa hari sa Assyria para sulungon ang katawan sa Ginoo. 185,000, pero si Lord ay nagunay nga naman kung ang Ginoo ang mo tabang nato bisag unsa kadaghan ang kontra, kaya ni Lord iyang atubangon para ang kadaugan ihatag sa atua. Muna nga kinahanglan dut-dutas Ginoo pangalagad kay unsa man ka challenging ang atong atubang, unsa man kadaghan atong kontra, dako ang Dios nga mo laban nato, mo tabang nato, mo hatag nato kasiguruan dili ta ngay mabalaka tungod kay ang Dios gamhanan siya ug walay kontra niya nga magbadaogon kundi pildito gyud sila. 185,000 kasundalo, 185,000 dili kay 185 kabuok, 185,000 si Lord mismo napatay. Sa pagkabuntag nakita na lamang nga nagbuyod kining tanan nga patay na, og si Sinakirib nga hari sa Assyria mipauli sa Ninibe og sa kaadlaw ni ana samtang nagampo siya didto sa templo sa iyang Dios nga si Nisroch, ipatay siya sa iyang mga anak nga si Adramelech og si Sherezer. Kunya nang laya sila ngadto sa yuta sa Ararat, ang lain niyang anak nga si Esarhaddon maoy mipuli kaniya paghari. So sa iyang pagkagarbuso, iyang anak ray ni patay sa iya. Anak na namatay siya, napatyan po sa 185,000. So nagamay sila, napatyan pagid sila og leader tungod kay ang taong garbuso isipuson sa Ginoo. Dili siya gusto nga magpadayon og kinambog, magpadayon og himong threat sa mga taong tarong. Una nga gitudloan ta ni Lord nga magpaubos ta, o gitudloan ta ni Lord nga mangayo lang gyud og tabang sa iya ha. O kung magpaubos ta, siguro ang tabang ni Lord atong madawat. Pan kung magpatig at ta ginarbus ta, lisod gyud si Lord mo tabang. Dili siya mo tabang og maginarbuso ta, maginarbusa ta. Ang iyang tabangan katong nagpaubos gyud. Nagkuan gid sa Ginoo, nag-connect sa Ginoo o nag-connect pod sa alagad sa Ginoo. Kaya mga tubag sa Lord usahay pinaagi sa iyang mga alagad nga tagag mensahe sa kasiguruan nga mao ni ang buhaton sa Ginoo. So we have to be able to have a right relationship with God's servant, pero because they are God's aid, tabang siya sa Ginoo nga makabaton po tagtabang nga atong na gikinahanglan. So ang Dios magapanalangin nato kanunay sa atong kinabuhi kung wala ta nag kang asa pagpangalagad pagkadako jung pabor atong madawat. Nakakang aman ta is atong hulipan kay aron nga ang Dios gayud naas atong side. Kung ang Dios uban nato sa atong side, sure gayud ang kadaugan taliwala sa dako nga challenges. Imagine dakan paigig ka ito, 185,000 ang kontra. Si Lord ay nagpatay atong kontra, atong mga kining hagit sa kinabuhi, naagis mga taong garbuso, kita mabalaka basta ang Ginoo ba nato kadaugan ato jung maangkon. Ang Dios magapanangin atong tanan magamputa. Salamat kayo Lord sa kasiguruan sa kadaugan taliwala sa mga hagit sa kinabuhi sa mga taong garbuso. Ikaw gayud o Lord God magapanalangin ug hatag og kadaugan sa matag usa nga nagpaubos, nangonsulta nangaytabang di kanimo ug naay maayo nga
relasyon sa imong mga alagad Ginoo. Salamat Lord nga ikaw magapanalangin sa matag usa nga nagapaminaw sa imong mga pulong nga ang pagtuog pagsalig, pagpaubos, pagpangayog tabang, pagduol sa imong templo o Lord God, ug pagkisayod sa imong mga alagad o Lord God, pagpangatabang sa imong